maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios ug unya kining tanan nga mga butang igadugang ra kaninyo. Busa nga Matthew chapter 6 verse 33, wala nagingon ang Dios nga kita di na to una-unaon ang problema, but unsay ingingon unahon siya. Unahon ang iyang gingharian, mao ang pagkamatarong. Unahon na to ang pagkamatarong, dili ang mga butang nga niya sa kalibutan nga mga problema bisag unsa nga mga butang tungod kay ang problema kung atong hunahunahon ang problema mao siya ang makapaguol sa tong kasing-kasing. So mao puy makapaguol sa atong balaang espiritu kay unahon man nato siya. So wala siya nagingon dili na to hunahon ang problema kundi unahon siya, dili unahon ang mga problema. Hallelujah, thank you Jesus. So sama sa mga tanom, ang mga tanom ni-focus dito sa langit. So bisan init, wala siya namatay tungod kay ni-focus dito sa langit, dito kang Hesukristo. Kung asa si Hesukristo, tuwa naka-focus o lewat ang mga tanom o mga ulan o init. So wala siya namatay. Sama pod nato kung mo-focus kita dito kang Hesukristo, dili kita mo-focus dinhi sa yuta, kundi dito kang Kristo, sama pod kita sa mga tanom nga makadawat o mga panalangin. Kay mauna iyang saad nga unahon ang pagkamatarong apan kung mo-focus kita dinhi sa yuta, magpadayon ang problema tungod kay dinhi ta naka-focus sa mga problema. So ang giingon sa Dios, unahon gayud siya sa bisan unsa man mahitabo, kay mamatay man kita, unsa may atong madawat. Ang mamatay kita, malipayon kita dito sa baka ni Abraham. Kung buhi po kita, ang atong madawat sa pag-focus nato dito kang Jesus, dili sa mga problema, kundi ubanon kita niya dito sa langit nga lunlon, kalipay lang o wala ang mga